Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanino. Atong padayong iampo sa Ginoo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, magkasinabtanay unta ang atong mga leaders sa gobyerno ug sa simbahan alang sa pag-atiman sa tinuod nga mga problema ug kalisdanan nga gisagubang sa atong mga katawhan karon, labi na sa mga kabus. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig support nato sa atong mga projects, labi na sa pagpamalit sa atong mga raffle tickets, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, kansang grasya naghimo kanamong matarong gikan sa pagkadautan ug bulahan gikan sa pagkamakaluluoy. Tanawa ang imong mga buhat, dawata ang among mga halad, aron kami nga naghupot sa katarong tungod sa pagtuo, dili kawad-an sa kusog sa pagpadayon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa mga buhat sa mga apostoles. Human sa taas nga lantugi, mitindog si Pedro ug miingon, mga igsuon, kamo nahibalo nga kaniadto, gipili ako sa Dios gikan kaninyo, aron magwali sa maayong balita, ngadto sa mga dili Hudiyo, aron makadungog sila niini ug mutuo. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa mga tawo mipadayag, nga gidawat niya ang mga dili Hudiyo, pinaagi sa paghatag kanila sa Espiritu Santo, sama nga kita iyang gihatagan niini. Wala siya'y gipalabi tali kanato ug kanila, giputli niya ang ilang mga kasing-kasing, kay mituo naman sila. Busa nganong palaguton man gayud ninyo ang Dios, pinaagi sa pagpapasan sa mga magtutuo ug mga palasunon, nga ang atong mga katigulangan ug kita mismo, wala makahimo pagpasan. Timan ininyo nga sila sama kanato nagtuo ug naluwas pinaagi sa grasya sa Ginoong Hesus. Naghilom ang tibuok pundok samtang namati sila kang Bernabe ug kang Pablo, nga nagtaho sa tanang mga katingalahan ug mga milagro nga gibuhat sa Dios ngadto sa mga dili Hudiyo, pinaagi kanila. Pagkahuman nilag sulti, miingon si Santiago, pamati kamo mga igsuon.
Bag-o pa lang, gisaysay ni Simon ang unang pagpakita sa Dios sa iyang pagtagad sa mga dili Hudiyo, pinaagi sa pagpili gikan kanila ug sa katawhan nga alang ragayod kaniya. Ang mga pulong sa mga propeta nahitakdo gayud niini. Sumala sa giingon sa kasulatan, human niini mubalik ako, nag-ingon ang Ginoo, ug akong pabarugon ang napukang balay ni David. Patindugon ko kini, ug tukuron ko pag-usab. Mangita sa Ginoo ang ubang katawhan, ingon man ang tanang mga dili Hudiyo nga akong gitawag aron maako. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga nagpahibalo niini sukad pagayud kaniadto. Ug si Santiago mipadayon pagsulti, ang akong hunahuna mao nga dili nato samukon ang mga dili Hudiyo nga midawat sa Dios. Hinunua ato silang sulatan nga dili sila mangaon sa mahugaw nga mga kalanon, tungod kay kini gihalad man ngadto sa mga Dios-Dios, ug nga likayan nila ang pakighilawas, ug nga dili sila magkaon sa bisan unsang mananap nga gituok, ug sa bisan unsang dugo. Kay sukad pa kaniadto ang balaod ni Moises, gibasa sulod sa mga sinaguga matag adlawng igpapahulay, ug sa matag lungsod giwali ang iyang mga pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Isang yawang iyang katingalahang mga buhat, ngadto sa tanang mga nasud. Isang yaw ang iyang katingalahang mga buhat, ngadto sa tanang mga nasud. Awiti ang Ginoo, ug bag-ong awit. Awiti ang Ginoo, kamong tanang kayutaan. Awiti ang Ginoo, dayga ang iyang ngalan. Isang yaw ang iyang katingalahang mga buhat, ngadto sa tanang mga nasod. Ipahibalo ang iyang kaluwasan sa tanang adlaw. Iasoy ang iyang himaya diha sa kanasuran, diha sa tanang katawhan. Ang iyang katingalahang mga buhat. Isang yaw ang iyang katingalahang
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Sa Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang Amahan nahigugma kanako, pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong Amahan, ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini, aron mabatunan ninyo ang akong kalipay, ug mahingpit ang inyong kalipay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo. Sa pag-meeting sa mga apostoles nga gihisgutan sa unang pagbasa, ang usas mga starring didto mao ang atong patron si Santiago. Maoy ni final og istorya kay siya may leader sa simbahan sa Jerusalem. Didto man sila nag-meeting og ang gamay nga kontrobersiya nga ilang sulbad mao ang pagdesisyon kon ipatuman ba ang palisiya nga gituman sa mga Hudiyo nga magpatuli gyud ang mutuog Ginoo kinahanglan tinuli, circumcised. Niya kay ang mga pagano wala man sila ana. Mao to nga ilang gipamalandungan, sugo ba nis Ginoo o sugo sa tao. Nga ilang napamatud-an nga kana diyang pagka tinuli nga physical, sugo ragid na sa tao, cultural. Mao tong ningon sila dili nato papasanon og bugat nga palasunon ang mga magtotoo. Nya kanus-aman mo bugat ang palasunon sa usa ka tawo kon ang imong gusto nga dili niya gusto imong ipamugos niya. Tanawa ka ng banag asawa, niyang asawa na siya gusto. Ang bana nasa siya iyang gusto, niya di magkaparihas. Niya ipamugos sa asawa ang iyang gusto nga sundon sa bana. Niya ang bana sad iya sang ipamugos ang iyang gusto nga sundon sa asawa. Unsay resulta? Kibaw na mo istubag. Karon ang atong mga politicians kinsa may kusog ang mamugos gyud sa ilang gusto, ang Duterte's group, Marcos group o Pinklawans group. Kana bang ilag yung ipatuman ba? Gusto ginila nga ang ilag yung gusto mo matuman. Ato nang panidaan kay kanang mga tawhana ingon ana di gid na sila angayan nga muda og katilingban. Parehara sa gud usahay kaning ato mga chapels dinhi mag-away nya maghimo dayog laing kapilya. Ano? Nya man maproblema tang pari unsaon paghusay. Nga buangon. Sige ampo Ginoo nya away. Mao na hinuon di ginakalikayan. Bisan gani sa mga organizations. Bisan gani sa atong simbahan. Mga pari nag-away, mga obispo nag-away, hasta mga cardinals nag-away, mga madre samot na. Labaw na ni mga organisasyon sa linibakay to the backside. O nya, unsaon na paghusay? Ibutang gyud sunahona nga ayaw papasana og bugat nga palasunon. Sa termino pa ni Santiago sa to ito yung giingon dire ang akong hunahuna mao nga dili nato samukon
ang mga dili Hudiyo nga midawat sa Dios. Ang importante lang yun nga midawat sila sa Dios. Ayaw na lang sila samok-samukaan ng mga cultural. Grabe tawa ng nag-sharing na mo dito niya. Nahitabo ra ba sa na din sa ato usahay? Kana bang particular kay tag balaod sa manang dress code? Dress code ba sa simbahan? Naagi uban nga ug musod kag simbahan, di ka pasudlon basta ga sleeveless or nag-short. Aw, siyempre kay di man gina siya nindot tan-aon. Pero sa pari usahay nindot sa na siya tan-aon. Pero og atong i-relate sa ato yung pagsimbas Ginoo, layo ra gyud kay na siya, dili siya haom sa atong culture. Kita ba kita dinhi ba sa atong culture? Nayusan nako kakaila nga missionary, classmate nako sa canon law dito pa ko sa UST, eskwela pa ko. Pag-sharing na namo about aning mga cultural practices. Dito siya sa mission area nga mga natives nga ang mga tao dito, mga laki nagbahag, ang mga babae topless. Kana bang wa sila naritabon sa babaw ba? Nindot sa tingin ito tanahon. Nya hastagan ni kuno ilang iro, ilang baboy, baktin, pasusuhon, usahay sa mga kanang mga inahan ba? Ilang idog o higda, ilang baboy, native jud kanang jud ba kanang mga tribo-tribo ba dito sa bukid. Mao to nga siya man kuno na-assign dito, iya jud gipaningkamutan ang pagkuas mga tao yang instruction sa obispo, teach the people how to worship God properly. Yan, abot na to nga nagpista na sila, ni-instruct na sad kuno ang obispo nga let the people kana ganing wear their formal attire. O di mo sa iyang instruction nga wear your formal attire during the mass kay ang obispo mo ay momisa. Sus pag-abot dito ro simbahan na nagtaplis man ang mga babae, nagbahag man ang mga laki. Ang obispo pagkakita niingon dayon niya, di ba giingnan tika nga pasuloba ang mga tao sa ilang formal attire? Ingon sa siya, but Bishop, mao man na ilang pinaka-formal attire diri. Nagbangi na ang formal attire sa obispo nga gihuna-huna ug ang formal attire sa mga tao kinsa man ray masunod ani? May mag-obispo mo. Pangutan na itong obispo dito. Padayon ko no silag misa. Padayon silag misa. Nakataplis ang mga babae, nakabahag ang mga laki. Muna ningon siya, dili sayon kaning gitawag og inculturation. Unsa man gyud ang tinuod nga culture nga common sa tanan. Nga kanang way makabalibad kay ang culture sa mga Pilipinos dili usahay acceptable sa mga Chinese. Ang kultura sa mga Chinese dili usahay acceptable sa mga Americans, di ba? Lain-lain man tag kultura bikaron unsa mang kulturaha ang common sa tanan. Gugma. Kanang paghigugma. Tanawa, kadaghang mga Pinay nga nakabana og lain-lain og nationality. Di ba? Nindot man kay sila tan-awon. Ang Pinay, porting Batanona. Ang dito Pikas, porting Tiguanga, gabawog ng lawas. Nya magsige sila ingon, honey, come here. Nya musaway ka ana. Moingon ka ana nga unsa man kaday nga imo man ang apuhan imong gibana. Dili oy. Kay ang ilang kultura dito bisag 90 na ka, pwede ka mangasawa og 16 anyos. Kita dinhi makakita tag Pilipino nga nagsungkod na nga 85, makigminyog 20 anyos, magkatawa man ta. Akong mo retire na tingin ko ika 67. Basin pag makaminyo pa deta. Oy, katawa na to eh. Hilas-hilas buya ana. Ayaw, ilan ang kultura dito? O sila pakialam,
Pero ang pangutana, naghigugmaay ba sila? Kana mo'y pangutana. Unsaon man pagsiguro nga ikaw nahigugma sa imong isig katao sa gugma nga Dios nun. Yan sa man pagsiguro be. Ha? Matod pa diri ni Kristo, pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, nagpabilin kamo sa akong gugma. Sama nga ako nagpabilin sa gugma sa akong amahan, pinaagis pagtuma nako sa mga sugo sa akong amahan. Ngunay pinaka main instruction, pabilin kamo sa akong gugma. Ayaw ginagamita ang gugmang tawhanon. Kaya ang gugmang tawhanon manggod, magpili kinsay higugmaon, pili ba? Kinsa maroy pilian kaayo o kinsay ilang higugmaon sa atong mga politicians, ang Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Kanang pilian kay ba? Parehana manghatag silag ayuda, ang ilang tagaan katurag yung ilang mga supporters. Nya kadtong dili mga supporters, ana magtanaw ka diha, maglaway ra gyud ka diha. Kinsa man, mga Marcos Group, Duterte's Group, or Pinklawans Group. Kana, ato ng pamalandungan sa pagpili natong mga iliktahonon. Kana bang ato bang i-elect ba butaranan? Oh, sa pagpili nato sa atong butaranan, puhon kay hapit na ra ba? Ato ginang tan-aon nga ang atong gipili kamaong mohigugma sa tanan nga mga Filipinos. Kana bang inigdaog niya, wala nay kolor-kolor, wala nay partido-partido. Kay panahon ra man tos eleksyon, nya kinsay gibutaran, kinsay gituboy, ikaw nga gipalingkod diha, ang tanang tao imo na nang atimanon. Pras nako, pari ko, daghan man gyud dinhi ang wa kauyon sad nako. Klaro anang inyong mga naw. Daghan oy. Kay og nakauyon pag gyud mo nako, namalit gyud unta mo raffle ticket kamo ang tanan. Og nakauyon gyud ba kanang bisan sa ato mga online parishioners, na daghan nga mo view nako. Ana kaning akong YouTube, kanang gipang reel man ko diha, gipang TikTok ang ako mga humili, daghan man ang mo view diha, pero dili tanan nakauyon. Nya sa mga nakauyon kunuhay kanang mo like ana, di sad tanan diha mutuman sa akong gisulti. Naipipila ra gyud tan-aw nako wa gani kaabot 10% sa tanang nag-view kay ang ako gurong subscribers ato pa makadawat kina sila sa atong daily nga messages or kaning atong gi-upload nga misa, homily. Pero sige man tag-ingon pamalit mo og raffle ticket 200 pila ni kabok atong kano subscriber 291,000 og mamalit lang na sila og raffle ticket tag 200 ra ng raffle ticket gud og kanang 291,000 mamalit nag raffle ticket tagsa lang ka raffle ticket kada semana. Imagine na pila ka raffle tickets ang atong madawat inig tapos sa buwan sa Mayo. Pila man ka? Uy, tubag. Tubag ba? Di mo ka mo compute. 291 times 4. Pila man na? Sige, bahala mo diya. So sa upat lang kasimana, musubra na unta sa 1 million ka kuan raffle tickets ang mahalin sa upat lang kasimana. Pero karon mga upat na ta kasimana, 8,368 pa atong halin. Dako-dako na ni siya pero layo kayo 291 oy. Nga naman tungod kay na ay daghan nga di gyud tinuod nga nahigugma. Lingi ay mong tupad ing na tinuod kang nahigugmang padersyano.
Ingna ko na, ingna. Tinuod yun ka. Higugma Padersiano. Ana, nya unsa may buhaton? Kung tinuod mong nahigugma ni Padersiano, palit yung raffle ticket. Ayaw kayo lisod-lisuras Padersiano, balik-balik o kuwanan. Sige, yaw-yaw. Pero di sad ko mapulan og yaw-yaw. Nganoan? Kamong tanan, ako naman mong gihigugma. Maging sino ka man, mamahalin kita. Kanindot unta ko ng ato mga politicians, ingon ana, di man gitingali perfect, pero at least ba, ang ilang panglantaw, panatan, iglingkod sa presidente, ang iyan ang hunahuna, tanang Filipinos akong alagaran, dili lang ang akong mga kaliwat, dili lang ang akong mga barkada, dili lang ang akong mga partido. Iniglingkod sa mga congressmen, ang tanang yung Filipinos mo'y akong alagaran, dili lang ang akong distrito, dili lang ang akong mga supporters, mausad ang mga senador, mausad ang mga gobernador, mausad ang mga mayor, hangtod sa kapitan, ang tanan nga naas akong barangay akong alagaran. Ang kapitan, dili kay pilion lang niya, putlan pagyus kurinti katong tuang. Wa mo butar, putlan pas tubig usahay mayor, kadtong wa mo butar. Ang kadto ditong nainibutar niya, himuan niya karsada, ipakongkrito pa. Ang katong wa, siging request, nangagisi na lang papel, wa gyud aksyon ni. Kay total, wa man sa ko'y supporters diha. Kada eleksyon, pildi man ko diha. Ilam nang subay-subayon, hain sila ni Daog. Nya katong napildi sila, wa mo dihay development. Bahala na mo diha. Uy, mga animal mo. Kay kana mga animal, magpili ra na. Tanawa na mga iro, di ba? Og barkada sila o magkuyog, og nailaing iro paghuton. Mausan ng mga manok, barkada sila magkuyog, nailaing manok labkan, di ba? Lingay mo tupad, ing na animal ka? Ing na ba? Na animal? Or we are human beings. We know how to love. Pero atong isaka ang atong way of loving. Let us love each other the way Jesus loves us. Muna ingon siya, paghigugma ay kamo, sama sa akong paghigugma kaninyo. Ngaway pili. Di ta magpili. Muna si Santiago, ningon siya, di nato lisod-lisoron, hasulon, ang mga nituos Ginoo. Last na lang lingi sa imong tupad. Ning na dili na tika lisod-lisoron. Ing na dili na gyud tika lisod-lisoron. Kaning ato mga project din og inyo lang yung tagaag suporta, mopalit na mo tanan og slot, kamong tanan nga territorial o online parishioners. Usa lang ka slot inyong paliton. Kutob karong July 25. Nya mas maayo kada semana palit lang mo usa ka slot hangtod July 25. Nindot kay mahitabo. Nga naman unsa may atong mga projects din Atong bell tower. Atong bell tower. Ato na naron gibuhat, murag naa na naron sa mga 80%. Nya ang atong adoration chapel. Murag naa na naron sa mga 50% siguro. Ang ato usad nga CR, naa na sa mga 20% karon. Or hain na nanda, murag inaana tingali. Nya ang wapa na to masugdi, kanang atong buta pomero, ato na nang gubuon kay hazard na kaayo, nya atong himuon na dihang alley or walk of apostles. 0% pa na. Nya ang atong sunod na projecton, kining atong mga lingkuranan, ato ning ilisan, 0% pasad ni. Nya, og napagitay mahimo, maghimo ta diha kan atong mga plaza, himuon ta na dihang parking area, nya karing pikas, atong himuon nga mortuary. Mao sa na siya mahitabo, 0% pa na. Nya, human ana, maghimo tag dako nga activity center diri sa Loyo. Apostolic sana activity center. Wa na mapakita. Ana de. Kana 0% pasad na. Nya magtukod pagitag bag-ong kumbinto.
Oh. Kanang tanan, dali ra kay ni mahitabo, basta mo palit mo raffle ticket, kausas usa ka semana, hangtod karong July 25. Promise? O never? Sige, manindog ta katong mo promise. Mga igsoon, atong masaligon nga ihalad ang atong mga pangamuyo, ituboy ngadto sa Dios, uban sa pagtuo, moingon kita, Ginoo, nagasalig kami kanimo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang atong simbahan, mamahimong matuod nga katilingban nga mamungag gugma ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga dili matuuhon, makahimamat sa Dios diha sa gugma sa mga Kristohanon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga minyo magmakanunayon ug magmatinud-anon diha sa ilang gugma alang sa usag-usa, sa ingon magsaksi sa ilang Kristohanong pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga masakiton magmalig-on diha sa ilang pagtuo ug pabiling hiniusa kang Hesus bisan diha sa ilang mga pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga sila nga mihalina gikan niining kinabuhia, magsadya hangtod sa hangtod didto sa langitnong pinuy-anan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Makagagahom og mahigugmaong amahan, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, naglaom ako, kini makapahimot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon, apat kinasingkasing.
kasing Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga naghimo kanamo nga magaambit sa usa ug halangdon nga pagka-Dios, pinaagi sa minahal nga Eucharistia, itugot nga sama nga nasayod kami sa imong kamatuoran, sa ingon mahuptan unta kininamo, pinaagi sa dalaygon nga kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Away ug mataron. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay ang among karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kalitasan. Daygon ang gani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kalitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug biingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo Kristo namatay, namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo
magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namong anak sa mga langit, pagdaay ko ng imong ngalan, buwabot ka naman ang imong tingharian, patuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta paingon sa langit. Ang kalanun namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Kung pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay, inunuhaluwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay inuman ang gingharian, ang kahulugang maya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan.
og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanino. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios Nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Way sama aguma sa Diyos alang kanimo, kinabuhi giulang aron ka maluwas, kalabasan kadautan sa daud papas, pasay lugma ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang kinabuhi tanawa ang Diyos mamatian, kanunay maghari siya. Imo pamatiyon. Magampo kita. O Ginoo, tan-awa nga mapuangoron ang imong mga tao og himua nga kami nga imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon makalabang unta gikan sa karaan nganha sa bag-ong kinabuhi diha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalipay nga Diosnon. Mahitabo ra ni kung maghigugmaay kita kanunay. Salamat sa nahigugma nato og nagpadayog pamalit sa atong raffle tickets. Ang ato rong halin 8,368 na ka tickets. Nya na ay 47 ka one-stop
challenge nga kaning tag 20,000 nya 12 ang na-remit, 35 pa ang wapa ma-remit. So ato pakpakan ang namalit nato ang raffle tickets. Salamat kayo. Unsaon to pagpalit? Dinhis atong opisina, pakapalit mo diha sa gawa sa simbahan ay maninda diha. Nya na sa nagsuroy-suroy karon nga nanindag mga raffle tickets nitabang nato. Tan-awa lang ninyo kadunay kon ang tao nga inyong gipalitan kasaligan bagnaong ayaw patuyang palit. Nya pwede sad diretso sa atong bank accounts, GCash accounts o kining atong mga kwarta padala. Tanawa lang sa atong screen ang mga accounts, contact numbers o contact persons. Ay lang gid mo paggamit og lain nga mga accounts o contact mo og laing tao nga wa aning atong gibutang sa screen. Nya i-message dayon ko o kita dinhi nga naamoy gipadala mauning amount ta amo nang i-verify og nadawat na namo sa GCash ba, sa bangko ba or sa kwarta padala. Nga tagaan dayon mo namo og ticket online. Among i-send ninyo ang picture na inyong ngan. Nga mo na to inyong kuptan. Nga kung puhon, ang inyong stub mao'y mabunutan, kamo'y makadaog katura sa atong contact. Nga mag-arrange na taon saon pag-facilitate sa atong premyo. Timanin ninyo ha, ang atong raffle tickets, dili ni ordinaryo nga raffle tickets. Duha ka buok premyo ani. Premyo gikan sa langit nga 100-fold blessings, 100% yun na nga mapremyohan ta. Unya og ang premyo, limited nga premyo gikan dinhi sa atong tawhanon nga premyo. Kanang cash nga 500,000 first prize, 100,000 lima ka buok second prize, unya 50,000 walo ka buok third prize o 15,000 40 ka buok nga isip consolation prizes. Limited ra kay na. Ayon lang mo pangambisyon kay diha. Arita sa divine prize. Mo na siya. Nya tabang mo og pangumpanya sa atong mga kaslunon. Daghan pa kay tagkuwang mga 60 pa ka couples aron makompleto ang 163. May 31 na ang atong katapusang pagpanawat. Nya ang inyo sang mga bata ipada dinhi para sa atong Flores de Mayo. Alas 3:30 ang katikeses og namos mga kapilya paminaw lang mo dito panid-i og unsay schedule nindot kayo ipadala mga bata para matudloan gid sila sa mga basic nga doktrina sa atong pagtuo. Nya ang ato sang Flores Lunes ngadto sa Sabado alas 6 nga misa atong isulod o niya sa Domingo alas 3 nga misa. Salamat kaayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana sa kanin. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Diyos.